Ikakatluan nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Oktubre 25, 2020. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya, ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo, nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isigkatawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulun-an sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.